bulan to sa Disyembre, dito sa eskwelahan nagbuhat kami Christmas tree. Taas ang among Christmas tree, tumoy sungko sa kisami. Daghan ang mga suga, may pula, asul o berde. May estudyanteng babae nikat-kat sa Christmas tree. Nasangit siya sa dakong sanga, nagisi ang iyang panty. Mikuha ako og hagdan aron iyang kanaugan. Apan dili siya makatika, kay ang hagdan usaray ang may estudyanteng babae nikat-kat sa Christmas tree. Nasangit siya sa dakong sanga, nagisi ang iyang panty. Bigat-kat ko kay tabangan ang estudyanteng babae. Nangahulog ni way swerte, kay nabalik man ang Christmas tree. Nahibilin ang iyang panty, maungli ay ang iyang panty. Panlili ko walay panty.